Hi guys, welcome back to my channel and it's me again Jadel. And karon nga video guys is mga ondeta o kamote, sweet potato ni siya nya din atong kanon og kinamos nga puti, kato ni siyang pino. Nya then of course na siya suka, nya na siya putangan na to og lemon. So, guys, please. So, let's eat. So, dili na ako siya panitan kay makaon naman ang panitan. So, tamis ko siya, lami kayo. So, nagtuktok tigaot ng manok. Sagsayo pa kayo. Alauna. Gustong siyo kaya siya tingtingog na sa manok. May siya tamis. Sorry ka guys sa dagan kay manok sa mukha. Background lang sa tag manok ha. Na medyo ni siya nga kinamos.
Napalit ko ni siya sa kuan sa carbon. Barato kay kilo sa kamuti, which is 25 pesos kani kay 20 ra ang ginamos. Lamig kay siya. Labi na ako ng maligong og dagat. Pasensya ini kay uting mo kuno kay dinay nga to. Pakamanok. Manok ba kani duyog? I-subscribe din ko ninyo guys. JDL TV, thank you din kay ninyo mga subscribers na ko, viewers nga always na adara mo suporta. Salamat kay ninyo ha. Brain nyo ni ang manok ba kani duyog? Muna siya mo alarm clock dari guys. Manok. Pero sayo kay launa. Makamata sad ka. Binim gahayag na ba? Di lang ko na ihuton guys, para unya na ni buntag. Thank you for watching. Please subscribe sa akong channel, GDX TV, and click the bell button para ma-update ka. Ma-update ka. So subscribe mo ko ha. Bye bye.